Unsa man na Joy? Why? Ano sa pag-ibaw mo mga kahoy may mong gikuhit? Oh. Kamot ba kamot? Bawa nimo. Para mawasan ka maglantan. Unsa? Titima. Sige ba? Kupa na yun. Tumaya ka bagla ka guban. Oh. Dali pre. Kupa ka. Libre. Wala. Dali ba tuwa. Buyo ba kagwara kay kahoy may gikuhit mo? Bawa ra ko siya. Mabawas mo na. Tawar ka dasal. Pagpalan ko ba? Oh. Ano ka pa day ba ba? Nangunsam na siya. Taga si ko. Ikaw? Ikaw na. Ikala na ka. Suito ka na ka. Ikaw day. Hindi ko yung sakit ng ma. Unsa mo kay? I-video sige ko si mo nakulo ko na mo lawas. Dali ba? Huh? Kuta dire. Kuta. Bako uglaw sa tutato pa. Ikaw, pagdali ba kay Kiko Tiji. Saba mo kita. Di ba kay Kuta. Kuta na yun. Ano, na pre? Oh, no, sound. Sound. No, dala. Ana ako na yan. Oh. Anaon. Sige ko na. Ana ako na. Ganun dula yan. Dara. Sige ko. Dara. Oh, dara. Yan ay lang po. Wala dakpan na. Dakpan na. Dara. Yan si Choy Carlo. Ichal. Yan ako na bibilip sa kanya. Pero ito, wala. Grabe sa tong kuha mo Choy, grabe naghana ato sa hugasag kadali. Og sunod nakakuha ta kalimasag duha ka bo, grabe sakit ra ba mamaka nila. Og sunod ato sa kuha sa kigwa na ang makanang daggo naabot sa kigidaan nila kamurag kaon maning porma siguro. Diin kanay nangumbira ning makanahan kay daghan makanagdala. Og karon ato sa timo-timoan kay mura magusla, grabe si DJ kalma kasal mo. Pop. Hinay lang sal ka basi magtukan kasal. Grabe si video mura pag namiyahok. Opo, grabe si kuha si Carlo kalma ra kasal ba pero nihungit ito dai. Karon mga Choy, ato na ipagawa sa atong pangbansang vitamins. Oh, malimtalan ta na ba sa atong vitamins? Dili lang, grabe naman yung daghanay. Karon mga Choy, ato na suldan atong pag-cooking show. Ato na ilunod ang atong mantika. Og sunod, ato na ilunod ang atong mga lamasan sa kinabuhi. Og sunod mga Choy, malimtalan ang tanan basta atong vitamins, dili lang. Sunod, atong ilunod ang atong kuha na prosinsiyo. Kung kanahan na ka ba? Mudagan ba ka? Ha? Ikaw ba? Bantog na dili ka muluto din kanahan na ka? Mungkin to pati ka skalaha day ha? Ikaw ba? Iduot aguti ka? Ato sa imikos-mikos kadali mga Choy ha? Sa grabe na bulit ang sa sili mga Choy. Grabe hana ni porma siguro. Og sunod, ato na ilunod ang atong tono. Ilunod na atong tono mga Choy ha? Grabe kahumot naman aning pormaha. Oy. Grabe labi as porma oh. Rot-horot sigurong bahaw aling porma ba? Pamorma pagalidaano mura na maghalang. Og sunod mga Choy, ato na nang ibubod. Grabe lami sa sabaw. Oy, sa sabaw pa lang daan, horot ng bahaw. Kalami naman aning pormaha gyud. Oy, makaingo kag wow, sabaw. Mga Choy, eating na, wow! Grabe kung birag kaon no siya, sige. Hansag niya, kana, kaon. Grabe Choy, Carlo, kalmaharong daghungit oh. Mura maghinay ra. Sige, kana, hungit. Sige, higo pagsabaw. Lami, alam na ning kauna mga Choy. Oy, dili ka ilisan o ginamos ning pormaha yun. Higo pa na tong sabaw. Grabe si Choy Carlo, oy, ang paak yun ang iyang yun nagkaon. Sabaw, grabe sabaw, nakasabaw palang dami, naglasa-lasa na ka na. Oy, hinahinay lang hungit ma, Carlo. Itzal, sige. Grabe, siguro ganyan ang alimango. Oy, anak ka oh. Grabe lami ang ng trabuha. Sige, mura maghinay ra kayo. Sige, hansak mong tanan ha. Sige, mura maghinit. Kana, kumbate, grabe oh, kana. Hungit yung mayo ka oh. Grabe siya. Grabe siya, mura magmiyaho. Sige, hungit, hansak. Grabe. Suba sakit, to ang sipon na tungod kahangoy. Higo pagsabaw, grabe sabaw. Oy, naglasalasa ka na oy. Sige, hansak. Sa hangwa. O sa sultin mo, Will. Goods. Grabe apit ang mahulot ang sabaw, oy. Grabe nagkuhag singgot sa mga kanahan. Oy, kanasal, tupig na ayo sal. Grabe, oy, ang luwag, himo magkabo. Higo pagsabaw, basta kep, tulo-tulo ang singot, oy. Sige, higo pagsabaw, Ala, grabe yun, si Choy Marjo lang nabilin. Oo niya, ano siya may magkasulti mo? Ha? Lami. Amo na magham. Grabe pa sa si Choy Marjo nagkabilin. Grabe, pundok-pundok. Grabe, pundok niya. Grabe, pulbos. Higo pagkadali.
Mao ni akong gingon mga choy, lidik na. Wow! Shout out! O shoutout lang ko ni Boss Barbershop, Licoys, Maria Lobetania, Ram Paraiso Barino. Shoutout! O shoutout lang ko ni Sarah Jane Menso. Hi. Og ni Jose Empleo Dagkuta, Next Gastol, Andrea Calamba. Shout out! O shoutout lang ko ni Estrella Cobar Salodar, Bongskit, Tanong Gabster, Arnan Lawrence, Sunny Inday Arnado. Shout out! O shoutout lang ko ni Marvin Chris Lopez, April 29, Jeff Dagatan. Shout out! O shoutout lang ko ni Jose Benji Bosing, Autoro Keta, John Skimag, Jason A. Temenio. Shout out! O shoutout lang ko ni Jeremy Madula Ensek, Murat Vlog, Jerry Canyete Ablen. Shout out! Shoutout lang ko ni Mitchell Bore, og ni Aisha Miskala, og ni Atty. Melvin Miskala, og ni Aldrich Marcos, og si Andy, og siya magkuhan na tara, hapit limtan na. Shout out! Like now. Shoutout ko ni Bing Kimura o ni Robin Sinita. Shoutout! Og shoutout lang ko ni Amay Morjon Hapitan, og sa Acro Cebu. Shoutout! Long Long live! Og shoutout ko Rinaldi Pasumala og sa Magic 5. Shoutout! Og shoutout ko sa amuang YouTube subscriber ha. Yeah. Shoutout ko ni Philpa. Og ni Nerve nila Sirna. Og Claudual Duhel. Shoutout! Og si Manke Lope. Remark. Og mi Gisar Regilo. Shoutout! Og Iris Kadongog. Lubert Mate. Kasi Hernandez. Shoutout! Og shoutout ay kong Lagalag Master Official 32-32 o kang Flora Garda Kiber ni Wardoras 595 o Edmer Nuensa. Shoutout! Og shoutout ay kong Dwayne James 45, Valentino Albino, Mark Joseph Bermasor o Roselo Rufin o Kadodo TV 569. Shoutout! Og shoutout ko ni Jim 581 og ni Dayan Perez. Shoutout! Sawa pa man shoutout niya mga choy no. Comment lang mo ko to. Wow! Doon sa mga. High blood ko.